RMN Report. Nakitaan ang patayng lalaki nga fetus nga gilabay gawa sa Mandawi City Public Market sa Barangay Sentro ni adtong Lunes gahapong adlaw Pebrero 24, 2025. Sumaha sa Mandawi City Social Welfare and Services kun CSWS mga 5 ka buwan ang fetus base sa pisikal nga dagway niini. Si Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa Mandawi City Police Office kun MCPO, miingon nga ilang gisusi kung kinsa ang nagbilin sa fetus. Matud niya nga mo-check pud sila sa mga duol nga establishmento ug moauhag sa publiko nga motabang sa paghatag og impormasyon. Ang fetus nakaplagan sa usa ka babae nga naglakaw sa sidewalk gawa sa merkado duol sa mga namaligyag ice block daplin sa National Shrine of St. Joseph. Nagtuo siyang usa lang kini ka iring nga gamay apan sa iyang gisusi nasayra niya nga usa kini ka fetus. Tungod sa iyang kaluoy iyang gibutang sa puti nga sandubag ang maong fetus ug gida sa CSWS. Ginganlan og Joseph ang maong fetus sa CSWS una kini gilubong. Alang sa IFM Balita sa buntag kini si Idol Aiko. Di kapugan sa paghatod sa nag-una ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.